Mateo Kapitulo 20. Kay ang gingharian sa langit sama sa usa ka amahan sa panimalay nga milakaw sa kaadlawon sa pagpangita og mga mamumuo sa iyang parasan ug sa nakigsabot na siya uban sa mga mamumuo sa usa ka denaryo ang adlaw, iyang gipaadto sila sa iyang parasan ug milakaw siya sa ikatulong takna ug iyang hingkit-an ang uban pa nga nagatindog nga walay buhat sa baligyaanan ug miingon kanila, "Umadto usab kamo sa akong parasan ug paghahatagan ko kamo sa angay kaninyo." Ug nangadto sila ug siya milakaw pag-usab sa haduol na sa ikaunom ug sa ikasiyam nga takna ug nagbuhat sa mao gihapon. Ug sa haduol ang ikapulo ug usa nga takna, milakaw siya ug hingkit-an niya ang uban pa nga nagatindog ug miingon kanila, "Nganong nagatindog kamo dinhi sa tibuok nga adlaw nga walay buhat?" Sila nagaingon kaniya, "Kay walay misuhol kanamo." Iyang giingon sila, "Umadto usab kamo sa parasan ug magadawat kamo sa angay kaninyo." Ug sa miabot ang kahaponon, miingon ang tag-iya sa parasan sa iyang tinugyanan, "Panawga ang mga mamumuo, ug pamayri sila sa ilang suhol. Sugdan sukad sa mga naulahi ngadto sa mga nahauna." Ug sa miingabot ang mga mamumuo sa haduol, ang ikapulo ug usa nga takna, na nagpakadawat ang tagsa-tagsa usa ka denaryo. Ug sa miabot ang mga nahauna, na nagdahom sila nga magadawat sila og labaw. Ug sila usab na nagdawat ang tagsa-tagsa kanila og usa ka denaryo. Ug sa nadawat kadto nila, na nagbagutbot sila batok sa amahan sa panimalay, nga nagaingon, "Kining mga naulahi na nagbuhat og usa ka takna lamang, og gihimo mo sila nga sama kanamo, nga nagaantos kami sa kabug-at ug sa kainit sa adlaw nga makasunog." Apan siya mitubag og nag-ingon sa usa kanila, "Abyan, wala ko ikaw paglimbungi. Wala ba ikaw makigsabot kanako sa usa ka denaryo? Dawata ang imo og lumakaw ka. Maoy akong kabubuton ang paghatag niining naulahi sama sa gihatag ko kanimo. Dili ba matarong kanako ang paghimo sa akong kabubuton sa mga kaugalingon nako? Kung dautan ba ang imong mata kay ako maayo? Busa ang mga naulahi, manghiuna, ug ang mga nahauna, manghiulahi." Ug sa mitunga si Hesus sa Jerusalem, gikuha niya paglain ang napulo og duha ka mga tinun-an, ug sa dalan siya nag-ingon kanila, "Ania karon, nagatugas kita sa Jerusalem, ug ang Anak sa Tawo igatugyan sa mga punuan sa mga saserdote ug sa mga iskriba, ug ilang pagahukman siya sa kamatayon. Ug ang Anak sa Tawo igatugyan sa mga punuan sa mga saserdote ug sa mga iskriba, ug ilang pagahukman siya sa kamatayon, ug siya igatugyan nila sa mga hintel aron pagabiay-biayon, pagahampakon ug igalansang sa krus, ug sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya." Unya miduol kaniya ang inahan sa mga anak ni Zebedeo, uban sa iyang mga anak nga lalaki, nga nagasimba kaniya ug nagapangayo kaniya sa usa ka butang. Ug siya nag-ingon kaniya, "Unsay buot mo?" Ang babayi nagaingon kaniya, "Sugua nga kining duha ko ka anak magalingkod, ang usa sa imong tuo ug ang usa sa imong wala, didto sa imong gingharian." Apan sa mitubag si Hesus nag-ingon, "Wala ninyo hibaloi ang inyong gipangayo. Arang ba kamo makainom sa kopa nga akong pagaimnan?" Nagaingon sila kaniya, "Arang kami." Siya miingon kanila, "Sa pagkamatuod ang akong kopa, maimnan ninyo. Apan ang paglingkod sa akong tuo ug sa akong wala, dili ako ang paghatag.
kundili alang kanila nga mga ginatagan-an sa akong amahan, ug sa hingdunggan kini sa napulo, nangasuko sila sa duha ka magsuon. Apan si Hesus nagtawag kanila og miingon, "Hingbaluan ninyo nga ang mga punuan sa mga hintel nagapakaagalon kanila, ug nga ang mga kadagkuan nagahari kanila. Apan kini dili mahitabo kaninyo, kundili bisan kinsa kaninyo nga buot magapakadako, maalagad ninyo, ug bisan kinsa kaninyo nga buot magapangulo, maulipon ninyo. Maingon nga ang anak sa tawo mianhi, dili aron pag-aalagaron, kundili sa pag-alagad, ug sa paghatag sa iyang kinabuhi nga lukat alang sa daghan. Ug sa pagikan nila sa Jericho, misunod kaniya ang usa ka dakong panon sa katawhan. Ug ania karon, duha ka butangan nagalingkod sa daplin sa dalan, nga sa hindunggan nila nga si Hesus nagalabay, na nagsinggit sila sa pag-ingon, "Kaluy-i kami, Ginoo, anak ni David," o gibadlong sila sa mga tawo aron managhilom. Apan nagasinggit pagayod sila paglabi sa pag-ingon, "Kaluy-i kami, Ginoo, anak ni David," og mihunong si Hesus, og gitawag sila og nag-ingon, "Unsay buot ninyo nga pagabuhaton ko kaninyo?" Sila nagaingon kaniya, "Ginoo, nga mga buka unta ang among mga mata." Og si Hesus sa giabot sa kaluoy mihikap sa ilang mga mata, og kini sila gilayon nakadawat sa igtatanaw og mingsunod kaniya.